Bidyuhi ko. Di ba matrending mo? Familiar? Dili. Mga kaigsunan kong kaparian, hamiling katawhan sa Dios, lungsod nga balaan, mga devotos ni Senyor Santo Niño, kutob sa maabot og nakabati ning akong tingog, ning sayong kabuntagon, mayong buntag kaninyong tanan. O viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Atong nabatian sa Ebanghelyo karong adlawa nga si Jesus mitanyag og kaayuhan ngadto sa usa ka sanglahon. Si Marcos dili ang presidente, kundili si Marcos nga ebanghelista. Klaro kaayo nga mipasabot nga gihikap ni Jesus ang maong sanlahon o leper. Sa Israel man God mga igsuon, ang sanglahon mga sinalikway sa ilang mga kabanay o katilingban. Sa English pa, outcasts. Walay choice kundili mahimulag ang ilang pagpuyo inubanan sa kaulaw, kamingaw o giilang hugaw o dili tugutan nga makigkukabildo og hugon-hugon sa pagsalmos sa publikong pagsimba maunay sanglahon. Luod, hugaw, makatakod. Kining sinalikway sama sa masakiton, mga pobre o way tingog sa katilingban, matod pa ni Sir Warlito sa Socorro, kitang mga sinikmahan sa kapalaran, o akong punan, mga mungho o yamot kaayo ang pagtanaw sa uban, dinhi sa atong ambisyoso o mahagitong katilingban. Pero, bisan pa ni ana, gihikap ni Jesus o gitanyagan o kaayuhan ang maong sanglahon, bisan sinalikway. Dili lang bisan unsa nga pagtanyag, partial, hindi, kundili, dili po siya minantinil, kundi wholeness, kinatibuk ang pag-ayo, kumpleto nga kaayuhan ang gihatag ni Jesus. Unang punto, malipayong mipaambit ang sanglahon. Bisan gipinahan o giingnan siya ni Jesus nga ayaw isugilon kang bisan kinsa, mipaambit siya sa iyang kalipay kasinatian sa maayong balita ngadto sa uban o siya giayo ni Jesus. Giawhag kita nga unta, malipayon kitang mupaambit sa mga maayong balita. Balita nga nagdala og maghatag og kalipay og kaayuhan sa uban. Dili nang makadaot o makaguba sa relasyon o mahimong hinungdan sa panagbingkil o pagkasilo sa maayong kabubuton, labi na gyud sa mga higala, sa silingan o pamilya. Malipayong mipaambit. Ikaduha, midumili pagsunod. Atong lilion usab sa makadiyot ang laing bahin sa mga gihimo ni Jesus sa Ebanghelyo. Atong makita nga bisan midumili ang sanglahon sa pagsunod sa gipina ni Jesus nga ayaw ipanugilon kundili lakaw, pangita og pari, pagpahiling sa pari. Ang gugma sa Dios dili matukib ug dili masukod tungod kay walay utlanan. Ang iyang pag-ayo sa sanglahon nga kahibalo siyang dili kaayo mamati sa iyang isulti, apan ang Ginoo wala gayud mo hikaw o mo dumili niini kaniya, timan sa dili pa kita mo buhat, kibaw na ang Dios kung unsay atong buhaton. Wala niya himuang rason ang pagkamas sinupakon sa sanglahon.
Kita pud bitaw mga igsuon, may pagka-ihem mampud kita usahay sa kinabuhi. Pero nagpabiling, pinalangga, gihapon kita sa Dios. Tinuod ni dili. Tinuod ni dili. Mutuo mo nga pinalangga ta sa Dios. Walay bakakay? Pinalangga gyud kita sa Dios. Promise. Ato pud kahang gipalangga ang Dios, ang Ginoo. Gipaminaw ka nato ang iyang mga buhing pulong sa ebanghelyo. Nga mo'y magdalakan nato sa kaluwasan o sa kinabuhing way katapusan. Sa unsang paagiha. In fact, sa pagkatinuod, sa pagbuhat sa kalibutan, apilta sa plano sa Ginoo. Let us make man in our image and likeness. Sa pagluwas sa kalibutan, apil gihapon ang tawo sa plano sa Ginoo sa maong kaluwasan. For God so loves the world that He gave His only Son, Jesus. Kag ang anghel nga nakipagkita kang Maria miingon, you have to, and even kay Joseph, you have to name him Jesus because He will save His people from their sins. And you have to name him Emmanuel, for God is always with us. Dili ba kini mga timaan nga pinalangga kita sa Dios? Sa pagplano, sa pag-umol sa kalibutan, apilta. Sa pagluwas sa kalibutan, bida gihapon ta. Pero ang akong pangutana nga balik-balikon, apil ba ang plano? Apil ba ang Dios sa atong mga plano sa kinabuhi? Sa inyong pag-uyab-uyab, sa inyong pag-eskwela, sa inyong kaminyoon, apil ba ang Diyos diya? Sa inyong pagpanarbaho, uban ba ang Diyos? Apil ba si Senyor Santo Niño? Doon na ba siya luna o oras sa atong mga kalihukan o damgo? Unya, mangutana dayon ta, kapoy na kaayo ko, nalibog ko sa buhaton, na-stress ko sa ako makauban, nahadlo ko nga dili ko makapasar. Unya, mangita tagkalinaw. Unya, di na to apilon ang Diyos sa atong plano. Nga ang Diyos na mao ang Senyor Santo Niño, ang tubag. Kaya nga atong tima nag-ingon, Senyor Santo Niño, our source of peace in the walk of faith. So panahon sa atong kalibog, kahadlok, o kapildihan, kinsa may atong giduol. Basig manulod kitag mga lugar nga patay sindi ang mga suga. Basig manulod kita sa lugar nga sa katawray pwedeng mosulod. Samtang ang simbahan daghang kay pultahan, gawas lang kung pista senyor, kay bisag way pultahan, musulod. Ang Senyor Santo Niño ang tubag, dili ang TikTok, dili ang social media. Unya malibog, mangutana ta, nganong kapoy ko? Nganong way kalinaw? Kay TikTok inyong kitanaw, ang TikTok kadaghanan di tinuod. Tuo mo? Tuo mo nga sa TikTok di tinuod kadaghanan? Nga anong sige man tagtanaw, apil ko. Makasulti ko kay ako mismo. Usahay di makatulog kung way TikTok. Ngayon, inigmisan ako, di na lang ko mag-TikTok. Mga igsoon. Kadungog bitaw tag mga batanon ron, muingon. Pasagdi ragod ko pa? Kay baw na kus akong gibuhat, I can manage. Wow! Grade 7, grade 9, senior high, I can manage. Unya mo ingon, pwede ba tagaan ko ninyo mapa o kagawasan? Lami, oy. Can you give me independence? Kibaw ba ka? Di gani kakabaw mo sa spelling independence? Nya mga ayo ka? Really, mga batanon? Sure mo? Masamad lang gani mo sa paa? Di gani mo kamaong mamilo og manghugas tingali?
Dong, day, ayaw pagdali-dali. Wala ra gani signal og data, di na mo mahiluna. Gikatla na inyong lawas kay, why signal, why data? Unya mangayo mong independence? Dita lang gani, di mo kasugakod. Diyos ko, Mariusip. Page 2. Buwagan na ganimos uyab, di nakatug, di na mukaon, panaana dayon. Nya mangayo mong independence, buwag na ganito. Sus! Suhira ragod ko. Gibuwagan kog uyab. Mao po niya akong gibati. Pero nakasurvive. Fit, senyor? Tarihot, Dili mo gawas, dili mo tingog. Kasab-an ragani, dili kadawat. Ipatawag ragani sa amo, gakurog-kurog na. Unya, independence? Ispilinga ko no, usa pangayo. Come on. UMG gyud. Ayaw dyan mo char-char mga batanon, ha? Kay inyong ginikanan, niagi nagpagkabatanon. Dili kar-kar, char-char. Ikatulo, ayaw patig-aha. Unsa to'y una atong reviewon? Unsa to'y una? Limot pug ko. Malipayong mipaambit. Ikaduha, midumili pagsunod. Ikatulo, ayaw patig-aha. Unsay dili pagahion, patig-aha meaning pagahion. Unsay dili pagahion? Ang kasing. Ang unang pagbasa sa Hebreo o sa Salmo responsoryo nagkanayon. Miingon ang Espiritu Santo, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Klaro? So, dili na ito patig-ahon ang atong kasing-kasing. Si Maria, ang inahan sa Dios sa kasal sa Kana, miingon man, do whatever He tells you. Buhata ang bisan unsa nga isulti niya kaninyo. O dito nahitabo ang unang milagro sa kasal sa Kana, ang tubig na himong bino. Kung sundo nato ang kabubuton sa Dios, pinaagi sa simbahan o sa atong mga ginikanan, ayay naagyo'y daghang milagrong mahitabo sa atong life. Ang Amahan, ang Diyos Amahan, sa pagbunyag ni Jesus sa suba sa Jordan, miingon, kini ang pinalangga kong anak, nga akong gikahimutan, paminawa ninyo siya. Si Maria, miingon, buhata, unsay iyang isulti kaninyo. Ang Amahan, miingon, siya ang pinalangga kong anak, nga akong gikahimutan, paminawa siya. Ang atong ibanghilyo karon mga igsuon, kabahin kini sa public ministry ni Jesus, ang pagpang-ayo, ang pagpalaya sa mga demonyo ug uban pang mga milagro. Atong nakita unsa kagamhanon o kamaluluyon ang atong Dios. Sa iyang paghikap naayo ang maong sanglahon. Bisan ang paghikap sa sidsid gani sa iyang piste, makaayo og makapabag-o sa taong may pagtuo. May pagtuo ba kamo? Naa? Way do ka ay. Kay usahay inaani nga misa manglili ko sa taas nay ganana. Ngawa man mangutana ang pare, kuwa na gani ni tubag nakatug di ay. Okay ra na siya. Ay laghagok. Lakbitan nato magamay ang gahom sa paghikap. The power of touch nga gibuhat ni Jesus. Ang hikap, grabe ka powerful. Sulayan na to. Hikapa kuno ang paa sa inyong tupad. Kung di ba mo masagpaan. Sulayan tong powerful, bakit? Dito, bebe. Kamu bitay sagpaon? Powerful ang hikap. Istorya. Dunay usa ka tigulang nga misimba dinhi sa Basilica del Santo Niño, hamtong ang tigulang gani hamtong. Dinhi sa Basilica, after sa alas 4 nga buntag nga misa, miuli siya paadto sa Talamban. Sumisakay siya og jeep nga 13C.
Pagtunga-tunga na sa iyang biyahe, somewhere in Ayala, mikuha siya og pliti og midunol niini ngadto sa driver og mingon, "Dong, senior citizen." Nakita sa driver nga murag na ay nana nga sa iyang kamot nga gatulo-tulo gamay. Og daling mingon ang driver, "Okay nanay, okay nanay. Libre kay sinulog bayaron. Pit senior nay ha, pit senior." Sa laktod, wala dawata ang iyang pliti kay naa may gatulo nga nana sa iyang kamot. Sa kalipay uyamot sa hamtong nga babayi sa pasahero, mapasalamatong miingon, "Ay, salamat kayo dong, pit senior, kabuutan nimo." Pero samtang iya kining gisulti, dungan ang pagpisil sa aping sa driver. "Salamat kayo dong, pit senior. Hunong laging driver ka diyot. Muna'y power sa hikap. Bisan ang pagpikpik sa mga abaga sa tao nga namatyan, sa tao nga nakahuwaan, sa tao nga gibulagan, sa tao nga wakabayad sa utang, ingna lang, kaya lagi nimo na. Ni aramis imong luyo, ang simpleng pagpikpik sa abaga, makadasig, bisan walay pulong. That's the power of touch. Ang kariho nga kamot nga makahatag og kadasig, mausab ang kamot nga pwedeng makahatag og kaluya og kadautan sa kinabuhi sa uban. As I end my sharing, kada ari nako diri or bisan asa ko moadto sahay, mingon ang mga tao, "Father, robot na po, Father, robot. Padayon na po sa robot, Father." Hangtod nga asa ko maglakaw, ino ko nga si Father Robot. Kay ay ko no, na ako'y istorya sa una, nga akong gisumpay-sumpayan. Para pag-undang ini, ako silang giingnan nga, ang robot namatay sa COVID. Di ba? Stop ng story. So, wala na kay kasumpay. Unya, upat man to ka season. Ang una, nangawat robot nga manakop og kawatan. Ikaduha, robot nga managpa og bakakon. Ikatulo, robot nga manakop og mahuyang kanang bayuton. Ang ikaupat, the talking robot nga mosulti niyog sana all. So ingon ko, wala na kay ako na pamalandungan nga robot na may gipangita. Dili naman si Senyor Santo Niño. Basin og nadala nako ang mga tao, dili kang Senyor Santo Niño kung dili sa robot. Mao nga agig pagtapos atong sumpayan og season 5. Kay naay robot nga nakasurvive. Kay nag-quarantine di ay. Unya nagtuog pa gyud. Unya nakadawat siya ayuda o mga sardinas. Robot Season 5. Kini nga title is Robot nga mi-attend og party panahon sa pandemic. So, robot attending a party. Sa iyang pag-attend sa party, misulod siya sa iyang yadtuan. Doon na may duha ka pultahan. Unya sa pultahan, nakasulat, male, female. Diri siya sa female ni sulod. Lakaw diyon siya. Pag-abot sa unahan, naa naman siya nakabutang nga laing pultahan, duha na pod kabuok. Gisulat dito, relative or friend. Dito siya nisulod sa relative. Reklamo siya. Kutiha sa ding partiha, oy. Daghan patag pultang sultan. Lakaw siya. Paglibot niya sa unahan, naa na sa laing pultahan. Ang nakasulat, invited or dili. Dito siya nisulod sa pultahan nga, invited. Yaw na sa siya. Noon sa man ni, abi na ko ni kadto nako, kao na dayon. Pag-abot sa unahan, naa naman sa laing duha ka pultahan. Ang nakabutang, single, married. Di gipili niya ang single. Ningon siya, naa pa ganini. Mong gawas naman yung ba? So, lakaw siya.
Naanabot pag-abot sa unahan pultahan, duha ka buok. Anya ang nakabutang dito, with gift, without gift. So dito siya sa with gift, kay relative ko siya. Pag-abot dito, di na ni, gikapoy na ko. Pag kanilaing pultahan ron, mupauli na yun ko. Mugawas na ko. Lakaw siya, lakaw. Aha, layo pa kayo. Kita niya dito ang kartula, kay ang signage, pareho man kadako diri sa Santo Niño. Exit entrance. So iyang nakita dito, vaccinated, unvaccinated. Dito siya nisulod sa unvaccinated. Robot man siya. Pag-abot dito, siya, muli na gyud ko. Adto siya. Paglakaw niya, kita naman siya laing pultahan. May gani, kay usa na lang kapultahan siya. Last na gyud ni. Nakibaw mo kung sa'y nakabutang. Exit to Osmeña Boulevard. Exit ha to Osmeña Boulevard. Niya nakita sa ikawalong adlaw, salamat nga wala na mo reklamo nga dito may entrance oy, ali may exit oy. No? Kay grubot pa mo di mo reklamo, tao man mo. Salamat nga wa mo reklamo kaayo. Unsa kaha kung ang maong robot tao pa. Unsa kaha nga kung katong maong robot ikaw to. Nga wa nakasulod kay unvaccinated. Dili ba ka maka-feel of discrimination? Dili ba ka ngi-feel nga mula man tag gibulag-bulag ani? Dili ba ka maka-feel nga apil ba ko? Dili ba ka mga feel nga you are abandoned and neglected? Ako ni siyang giapil tungod sa punto sa tong tema. Senior Santo Niño, our source of peace in the walk of faith. Kaysa akong pamalandong ang tema karon, ila kining gipahaom o gibase sa synodality nga mga concern sa atong simbahan. Kung mingon tag synodality, it is journeying together, walking together. Kung sa panahon sa pandemya, bulagon ang lula ug apo, kung pinalanggan nimo ang imong lula, bulaga sila. Kung tinuod nga ayaw mo bisita, kung tinuod nga na paglagyo mo, di ba? Pero karon sikit na kayo ta. Mao ni giingon, mao ni gitudlo sa atong paglagyo. Nga kung atong sayuron, panahon sa mayon ani, angay tang magtinabangay, angay natong sutaon kung unsa kita tinuod, isip katilingban ug pamilya. Naabit ay giingon, walay makapahimulag nato sa gugma sa Dios, patay, gutom, bisag unsang pagsulay, kapobrihon, gubat, dili na nato makabulag sa Dios. COVID lang. Sa COVID, nagkabulag-bulag, i-isolate. Mao nga sa pagbalik sa pista Senyor nga nag-face to face kita, gutom, uhaw kaayo, lami kang isikit, lami kang idikit. Og tinuod pa to nga dunay physical distancing, pangutana nganong daghang mang nangabuntis. Mga igsoon. Tapos naman to, kini tapuso na nako. Nining tulo ka punto sa diin man nato masinati ang tinuod nga kalinaw sa Ginoo. Diha ba sa atong malipayong pagpaambit? Diha ba sa pagdumili sa pagsunod nato sa mga sugo sa Dios? Malipayon ba kita? Malinawon ba kita? O diha ba sa paggahi, pagpatig-a sa atong kasing-kasing, nagmalipayon ba kita? Si Senyor Santo Niño maong tinubdan sa tinuray nga kalinaw, samtang nagpanaw kita ning matuuhon, isip matuuhon, padulong sa atong langitnong Amahan. Huptan tang mensahe gikan sa sulat sa Hebreo o sa pulong sa Salmo nga nag-ingon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyo makasing-kasing.
timan-i nga ang kalinaw sa atong gihambin sa atong kinabuhi, dugay rang gidulit ni Kristo, ni Senyor Santo Niño sa atong kinabuhi, apan nahimong lubog og hanap tungod sa nagkadaiyang kasinatian, maayo og daotan, makadasig og makaluya, makaguol og magkalipay, kaisog og kahadlok. Ang tinuod nga kalinaw makahatag og tinuod nga kalipay. Si Hesus, si Senyor Santo Niño ang tinugdan niini, dili TikTok ug wa nay lain pa. Mangalos kita mga igsuon sa sapa ug sa dagat nga way pagkahubas sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Diha sa paghikap, hikaplagan unta nato ang atong dignidad ug kabililhon isip binuhat sa Dios. Nga nangandoy og kalinaw, kaangayan, hostisya, panagdait, pasaylo, gugma ug pagsabot. Sa atong pagpanaw, isip usa ka pamilya, komunidad ug katilingban, nasod ug simbahan sa Dios, ato untang huptan ang gasa sa kalinaw. Si Kristo miingon, peace I give you, my peace I give. Puy-an ug ipaambita ang tinud-anay nga kalinaw. Sa atong pagpaambit, sa atong pagbayaw ug pagwarawara, sa atong mga kamot panahon sa batubalani, uban ang atong mga intensyon ug pag-ampo, makaabot unta ang maong panalangin kanato gikan ni Senyor Santo Niño. Sama sa iyang pag-ingon sa Ebanghelyo, buot ko, mamaayo ka. Maato usab ang maong pagtugot ug panalangin. Pangita ang gingharian sa Dios ug ang tanan igadugang kanimo. Seek ye first the kingdom of God. Hikapon unta ni Senyor Santo Niño ang ato makasing-kasing ug hunahuna aron matagaan kitag kaisog. Si Senyor Santo Niño ang batubalani sa gugma, sa kalinaw, tuburan. Amen? Amen. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Manindog pa rin.